Hello everyone, welcome once again to LB Amor Vlog. Akong ipakita sa kaninyo ang gallstone nga nakuha no gikan sa ako ang gallbladder surgery. So sa ato ang thumbnail makita nato diha ang kabuhi or gallstone. So today I'm going to share with you sa akong experience na usab bahin ni anang gallstones nga po pareho og symptoms sa kabuhi, acid reflux or GERD. Pero wala ko mag-ingon nga mao na siya no. Lahi ang GERD, lahi ang gallstones. Pero doon na sila'y gamay nga kalambigitan because pareho sila ang mga pagkaon nga ginadili, mga do's and don'ts, pareho sila, no? So lately, August 24, nakasinatay ako, dili maayo nga experience dito sa akong lawas, no? After eating kana bitong bihod sa danggit nga giprito, muna akong gikaon, no? Og ang danggit nabikil tingali galain ang akong ginhawa og nag-throw up gayud ako for several hours, no? Gani nahadlok ako nga ma-dehydrate. So what I did, inom og warm water, paghuman throw up. Paghuman kaon og linugaw, paghuman throw up. Inom og hydrate, throw up. So wala ko'y nahimo no hangtod nga naluya gayud ako. Muna nga mingon ko sa Ginoo nga Lord, kung mauna gini ang panahon nga kong bawion, this is it, no? So, ingon anak ko ka-practical when it comes to kamatayon. Pero, kaluis Ginoo yang gi-extend akong kinabuhi. The following morning, 2 a.m., akong naobserbahan or akong namatsyagan nga sakit kaayo ang akong tiyan, no? So, I thought, acid indigestion kay nagkaon gugo og pinirito nga bihod. So, pag bati na ko sakit akong tiyan, ko Lord, paabuta sa kog 6 a.m. kay magpa-ultrasound nako. Kay previous ni adto doon na ko mga bati nga I was thinking nga kabuhi gihapon apan murag lahi naman, no? So miadto ko sa laboratory clinic og nakita dito nga sa ultrasound whole abdomen nga doon ako'y gallstone gamay nya usara ka buok. So miingon ang doctor, ang sonographer nga naa kay gallstone usa ka buok, pwede nimo kung maghasol nimo ipakuha apan kun dili ayaw lang pod, no? So miadto ko sa akong gastro, akong gi-refer niya ingko dok mauni siya ipakuha na siya aron dili maghatag og further complications diha sa imong lawas. Kay dili na siya maayo kung mo complicate na, no? And then giadto ko niya sa surgeon, mingon ang surgeon nga September 10 ang imong schedule sa operation. So September 8 adto na ka sa hospital kay napay mga pre-operative procedure nga gamiton, no? Para sa imo ilaming pa ka. So tuod man September 10 gisulod ko sa operating room at 9 a.m. Fortunately sa grasya sa Ginoo 3 hours ra ko sa operating room, dala na sa recovery time nako, no? So 9 a.m. pag-abot og 12 sa udto dito na ko sa akong room. Dali ra gyud ko kaayo naka-recover, no? So moto siya the following day, September 11 mibakod nako, September 12 milakaw nako, September 13 discharge. So mao kana karon ang akong i-share kaninyo tungod kay kinsa kadtong dunay gibati diha nga kabuhi nga murag wala na gyud pagkahuman sa kabuhi. Try kuno mo og pa-ultrasound, malay nato og gallstones ang inyong gibati kay pareho sila og mga symptoms, no? Symptoms. Ang gidili sa pagkaon pareho. Avoid fatty foods, halang, aslom, etc. Pareho sila sa acid reflux. Apan, matod pa sa akong gastro, lahi ang acid reflux, lahi ang gallstones, pero pare-pareho sila og mga tilimadon. And so, disclaimer, I am not a doctor. Pasyente ra gyud ko. Experience ra gyud ning ako, which I think the best kana bang ika-share ang experience gyud, no? So, mao to siya. Mao ni nga akong gipakita karon ang gallstone. Mao ni nakuha sa ako ang gallbladder
So ang akong gallbladder gihatag man jud sa kuha pero ako nang gisalibay. Kay ngano doon ako'y mahinungduman nga pagkaon nga pare-pareho niya gitsura. Then akong gilubong kay basig man ni Maho, no? Ako siyang gilubong. So kanira mo akong gi kubtan karon, no? So muni makita ninyo sa thumbnail kani. And so usara ba ni siya kabuok pero sa tanto na kung kuan-kuan na nabungkag. So usara ni siya kabuok pero dako gidyaw niya hait, no? Matud pa sa kong sister-in-law nga medtech munay kuyaw manganak kana tungod kay hait siya kana murag corona nga stone, no? Na may uban nga cholesterol build up murag medyo hamis murag stone gid siya nga stone kani siya murag may pagka-coral, no? So mo ni siya kuyaw kay nagmuipit sa bile duct or tanan nga stone delikado gina siya. And so ako po dili ko gusto nga muhulap ni anang ana bitang period nga moabot nga mo complicate na siya nga mag-jaundice na kita, no? So dili ko ganahan moabot anak nga punto akong gipakuha daan ang akong gallbladder hasta ang bato ni Darna, no? Aron dili magsamok-samok na nako. Today, ikapilaron ka adlaw mga 2 weeks na gikan sa ako ang operation surgery sa gallbladder. Okay kayong akong feeling although nag-adjust ang akong lawas tungod kay wala na lagi gallbladder pero we can live a normal life without gallbladder, no? Muna siya dihay nakanindot usab. So ang mo kuan sa ato ang tambok nga atong gikaon ang liver na siya na mo imo proseso lahos ngadto sa small intestine, no? So akong i-advise sa mga tao nga doon na po'y gibati nga mga kabuhi somewhere diri sa ilalong sa gastro nato, mga gastrointestinal dito tanan, no? Ipa-check, ipa-ultrasound ab whole abdomen kung makita nga dunay gallstone. Doon tayo option ipakuha or dili ipakuha. Pero mo lagi na umuabot sa punto nga mo complicate siya, mo na nay kuyaw, no? And so mo lang tingali na akong i-share karon kabuhi or gallstones, no? Kay pareho gid sila og mga symptoms, no? Karon wala na ko kaayo atakiha sa ako ang acid reflux. Although dili man gyud na mawala tungod kay gahay tag ulom kaon man gyud tag supak naara gyapon pero dili na pareho gyud sa una nga murag yung kugma sa diha, no? So mao na mo throw up kita dayon ang pain niya gikan diri mulikos diri sa likod mulahos abaga muna siya sa ang gallstone, no? So muna siya din musukasan. Mo lang tingali kadto wala naman tingali ko laing i-share mahitungod sa gallbladder surgery nako. Dali ra kaayo nga nahuman, no? O nakalakaw ko dayon. Although dili pud ta magpatuyang og kana bitong kapuyo ng atong lawas kay operation baya na, no? So how I wish ako ikapakita ninyo ang open lap open cholecystectomy. So muna nga lang sa gallbladder operation, no? So mo lang kadto, please remember Jesus loves you and me. He cares a lot. Believe me. And then He will never leave us nor forsake us. Remember this, if the goings get rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, no? So have faith. Without faith, we can never please Him. So thank you so much, Lord, for saving our souls, no? Until here, thank you so much, YouTube. Actually, ang YouTube mo ay publish na sa ako ang mga videos ako nang upload tanan niya akong gibutang as private, dunay naka-set nga date ang YouTube na mo ay mag-publish. So this is my first vlog after gioperahan ko. Ang last nako was July. Pero gasigi og publish kana siya until November tingali, no? And so
Magaman na butag laing vlog. Aron ang YouTube na mo ay mo manage sa publication. And so, thank you so much, subscribers, likers, viewers. Thank you so very, very much. Again, have a good and godly day, everyone, and please take care. Have a good and godly day kanatong tanan. Salamat kaayo.